Hi guys, maduad lang natong tanan. Karong adlaw na pod guys, tayo nagkigda og baligwan port. Kay mo pay pag man nagligong violet, magluto na pag koron. Adang lutoon ron minudo. Magminudo ko kay gapon nagpritong kog isda panihapon. Wa ra ba did maguhing. Si Violet ay nagkaon. Kay da pa may salin. Adubong baboy mo imong sudan. Kami raman dari anak natin wa man mukaon. Diya, way classes Violet ron kay Lunes o Bernis. Module sila. Martes, Merkules, Huwebes, klase nila. Face to face. Diya, karong 30. UN nila. Muragwas ate kay atog Japan. Atog Japan kay nasi kasuhon. Diya, kami ras dyang igsuon. At tinili. UN ni Violet. Diya, ugma. Meeting ni Violet 8 to 12 kay card giving, bawg kisay mong meeting nga marag 26 man siguro sa ating larga, bawg na pa ba sila ugma, muli pa ba sila anja dari kada Bernis man na muli. Da karon magluto na pag ko hapit man mo ilatis gibugas liko na magpatambag enta ko guys, charot. Kuan ka nang nay okay ra ba kahag nay makauyab og mas manghud panaho, pero buotan siya. Buotan kay manggihuna-hunaon kay katong kuan manggihuna-hunaon ang anak ba kay katong daytime nga ning kog kanang naiganahan si Lexi og burger naman ko dari Cebu. Ningan siya nga pasakaan kuno si Lexis ibabaw kay na kuno siya gahatid og burger. Sumangil raman kong Lexi og ingan nga kuhan anang na ko gi-order burger kay kibaw mo ko og moingan ko nga na di siya mo kuhan kay mauwaw sinanay ko na ning dawat. Kuhan man good guys kanang mas okay ra ba lagi mas bata pa na pasig ibas na pag ko. Pero di sa ako maghalahala kay na. Lisod na. Nagkuhan ako ba? Nagpatambag, charot, tambag. Diya sa ding kuhan vlog. $30 na may kuwang para mo 100 ko guys. Tabangit ninyo guys. Kaya aron maka sweldo ko rong December. Makauli na ko. Madura man na makasweldo December na ipang Pasko na mo Lexi. At Dubai, kami nanay, puhon. Pag $100 pod kay bawasan pa mag-tax. Lamintag na madugang $50. Para makasweldo ko. Kay kuwang naman kog $30 para mo 100. Sa 2 ka buwan na guys ha. Mas binta manggog adto ko sa Alicia mag-vlog kay dagkog dollar dato ra kapin si sa kabuwan. Pero dari 2 ka buwan wa ra may $100 kuwang lay kog 30 para mo $100. Ja og $100 kuan pag-tax kamay ra ka jud. Marto guys kay magluto pa ko ron. Sige lang tagluto. Why mga ahos no yarang daghana Bombay wa grabe ko. Tonight's gonna be alright. Gonna be okay.
Dapat may patatas. Daghana. Nanarap na oh. Kasi nga anda ni guys. Hindi ba? Ang magugip kanana, wayhang. Murag ma'am, surong makila. Mantika na, Gil. Mantika.
Ipang nagibinjo, rabing alam oras ah. Nag-awas-awas na, Ginoo, tabang nga langit. Luto no kaning carrots o patatas. Nagdabag marijod. Nagamay. Daghan naman eh, tagaan sila sa mahantid. Dapat adobo niya nga. Ini pa. Mana?